Gutierrez Residence kalit mo hayag nga murag palibot na puno og Christmas lights. Oras nga makadungog mo clap. Don't mind. I'm just making it reindeer para sa silent night. Walay maayo sa... Nakaroon ka balo na ka nga nung organ tawag sa ako. Isulat nas imong papel. Kaya may makasulong sa Ginoo kung magpadungog laing pulong na murag tore ni Babel. Bumulag akong pula na punuan na armada. Yo, at Corosoro Padukaan, aneta karon sa Braco Barn Food Hub para sa Coronation Finals. Tiyaso magsabo! So once again, thank you sa itong mga sponsors para sa tournament. Kalinaw, El Pacons Base Shop, Drax Apparel, Lumad Bali, Mizar Clothing, sa Teardrop Clip, Lumad, sa Kanbod, sa AD Beats. So, sugdan na ito pa. Bukidnon represent. Introduce yourself. Exotic Artisans, shoutout ilang JRB, ilang J-Crime, shoutout sa tanan ng Atubay, shoutout Kalinaw, shoutout sa mga Wasaway. Battle for third day na siya. Joke lang. So, MC to my right, introduce yourself. DJ. My name is C-I-D-D-L-E-I. My name is Repin L, always Repin L. Let's go. Special shoutouts po kay Gaspar Bay, balik na ka-battle next year. So, first round para kay Didel. TSO game! Fee, fi, fo, fum, thunder. You about to feel fire ass full fumbles. Yeah, my foe funneled into this frenetic trap ass truck. Wala na yung what ifs, kaya kani mga letter Fs is for fool getting fucked. What up, fool? Mr. Rookie of the Year. Newbie, let's be clear, let us chew right through your ear. Oo, parehas na naputol sa semis, but dude, you ain't my peer. Kaya dili alot ako pasabot when I say that you'll fade away cause you don't belong here. Cause I swear, gitanaw na ako imong mga battle, imong pen game unrefined. 4-bar setup, imong pride, tapos rhyme scheme na AABB or ABAB imong style. 32 bars na yun all 3 rounds, diha imong limit na define. Mga akong respect, wa nimo na earn, kung magpabilin ka sa AABB or ABAB, abo na lang kabay. Ug taas pagid kay kamo set up, extended ang mga rhyme scheme. Tipong karon ang battle pero Coronation 2025 pa ang punchline mang landing. Power man daw kamo sulat. Dapat ako magbantay, but I think they fail to mention. Unsaon di mo connect ang line na ginaagi mag-extension? And y'all think who is king? Well, that's fucking shit. Kaning new school di ka pasar sa akong standard na giset. Ang subject gidisect, kay palpak ang homework na gisend. Klaro nang di ka laho sa maka-deadline kay sige mag-extend. And don't pretend na imong stage presence makatabang. Wala ka na'y padulngan. Kung public speaking siguro okay ra, pero sa rap battle kagaguhan. Di ko anak sa OFW fu, munang essence dawa ni mo natuman. Kay di ni mo madala sa presence imo mga dagkong pagkukulang. Kay nagtuuguro siya high risk, pero allergic siya sa iris. Mo akong na-discover. Ning daog ka G-snipe, pero ato ni action siya dool ni kalit na ka og stutter. Pati ka supremo nag-inisog, pero naisog. Kasi angkol na kilo, ipakita ang balisong kung ang butterfly kay napilo. Munang I-propose you dispose of this fake persona that you chose. What na kagi body shameful, pero dili fit sa imong body, imong gipili na clothes. So kung ganihan ninyo kay battle, may pagmanguli na lang mo boss, kay ang ganap prenatal. Na ako'y underdeveloped na bata gi-expose. You will die here, i-burst paid na karon. Akong punchline daw pang Coronation 2025. Grabe ka advance. Tapos ito, ni Isbog daw ang Supremo. Ni Isbog daw ang Supremo. Gago. Round 1. Aminadong na burnout. Nawala ng drive.
Nagstambol sa oras nga dapat unta isagad. Sa semis nag-blackout. Wa nag-synchronize. Shit happens. Ang tsansa ni slip off sa hands na snatch pa ni Robin. Who would have thought? Piyansa kayo sa pag-memorize. Wa na ni commit. I paid the price. Now I'm learning my lesson. Tsak nga magtimaan. Karong ga-reflect na sa deeds. Trono game. Kung 10K ang prize pool sa finals, sa amo, ang winner will take home a new motorcycle. Sugal og motor o RCR over bars. Mo nang pag-abot sa stroke, nakasagad na ni full throttle, siyak nga pinigay ni. Ang pangutana lang diha kung kaya pa ba mo sabay sa mga vintage model. Kay o lagi klase kayong mga karaang version. Pero lahira gid ang drive sa mas ga-inject ng fuel o hassle. May paghihulog na lang natos diskase imong condition. May pagwa na lang nagsabot. Nakigsugal kag motor kay baw naman unta ka nga pang ride or die ni pagmuklat siya kung kamot sa unsa man. No issue to. First owner. Sakto ba tog maintenance inampingan ba pag drive well? Buckle up Dida, let's go for a spin. Awon ko magsilbi imong spec sa endurance ride. Speaking of endurance, mga nauna ang race, pero karon kay igo na lang nga gabite sa dust. Mupay kagang-kagang nagmakina sulod pagyud sa imong tangke puro pa unleaded gas. Kay sukad pagkambak uugod-ugod. Dungog nimo ang kalampag sa iyang mga bolts ug nuts. Performance way ayo sa kada mo taya. Bantog di ka magka-WD, perting lalaan na sa imong rust, you rotten piece of fuck, yeah! Woo! Yeah! You rotten piece of fuck! Di na ka pwede sa heavy duty. Di na na mula hutay pa imo ang gear. Bisag di na gyud makaya, sige Japon og piga. Idi awaron asa ni backfire sa imo ra Japong career. Ubos na kayo ka og power, ubos na kayo imong power og performance. Langya na kay kabay. Nag-adjust pa ko gamay sa carb. Kaya abi na ko nga panguwan garage. Tang ina mo garahe rally ay. Yeah! Pastilan. Nasayang ra ako ang oras. Gipatulan ramantika for the sake ra pod sa lower bracket. Ana sila fighting for third. Well, fuck that shit. Ngano option man ko na. Nga proven naman ko and tested. Oh, parehos tang na-eliminate sa semis. Pero dito ga pa sabot nga same na tado how page. How ironic na nga tagak na sa tournament. Pero ikaw ang ni-advance sa decomposing stage. Reminder lang ni Didel. Sa storya nga imong gibungad. Unta lang awa pa nimo to nalimtan. Pag mag-choke daw siya karon, di siya mo battle hangtod 2030. Pues resolution nimo kay atong padugan. Kay duha raman siya po'y paingnan. Kung mag-choke, edi tumana. Kung dili, edi grabe yung pangandam. Bali nahulog Japon nga, naninuod yun kag prepare tungod sa rason nga ako imong kalaban, luyahan. Wa ko'y makuha si imuhoy. Usara ka ka side quest. Dili pa niyang main nga plot twist. Arc ra ni sa akong storyline. Daghan pag possibilities. O kining atuwaron, kay episode lang ni sa What If. Time. Yo! Akong aminon, atong naset ang among battle ni Fo, ako naunta siyang i-block. Kay gisearch na ko yung profile, log ako giyud na shock. Sa FB na confirm, na sa Bukidnon rap scene, usa ka sa pundasyon na pili. Kay sa kadagan post aning po ang pinakatawagon og haligi. Oo, okay, let's say, tanaw nimo yang gi-share way back 10 days. Sa kadagan post aning amaw, maabdan ka literally next week Wednesday. Well played. Data sa tibuok Bukidnon gihurot para ang imong lifestyle kay ma-maintain. May pagdi na lang ka mo battle Fo. Uban mo pag-share ni memes dadto ni FJ. Pero bitaw segue rato. Kay sa next punchline Facebook ang dahilan. Karon sa among pag-exchange og raps na ibata masabunan. Di ba sa battle yun ni Atos na kay giingon dadto na grabe ka ignorante? Imong gihimog angle lang iyang pagpahuway sa battle rap dagan kaayo ka og arte. Imo siyang gitawag na mediocre, veterano na way ambag. Agoy si Fo nagpalabi, wa pa man unta mi nakadungog sa imong ngalan pero murag si kinsa nakagpamati. Kani bitong mga bag-o na hilas mura nag-coffee shop sa CDO dayon. Kay bas kang daghana na ninyo pero within 6 to 8 months mga wala ra gyapon.
Ngano proud ka kay gitawag kag Ngano proud ka kay gitawag kag Rookie of the Year bisag walay Battle of the Rookies? Nag-caption pa gyud kag full tank pagkalami pa gyud ibuli. Ayaw pagkakampante, ayaw pagpapalabi. Dali ra kay na itabi, puno ang imong tangke, ha? Lisod pud pag ka nasugod sa imong biyahe. Pero kasabot ko na pamati. Kaya ba po ko na-addict sa battle rap, hantod na himo siyang demensya. Hantod ni abot ang panahon na nakaamgo ako na nailain tao sa akong kinabuhi na kailangan akong presensya. Ikaw ang nag-ingon mismo, nagutom ka permintis battle rap. Fu ka na mismo ebidensya na naiuban aspito sa imong kinabuhi na wala mo gihatagag importansya. So unsa ikaw nimo karon ang akong inconsistent active status. Tawagog immoral, tawagog gahi o respetado sa una pero karon di na matawag na immortal. Di ko na ikalimod, ikapila na ko naglaylo, ikapila na po ko natintal. Unsaon ako di mang ghost na akong talent kay supernatural. Pustahanay mang kag motor na agi mo uli karon magbas. Ngano man di glass ko sa lista basta kay akong ngalan kay mulas. Sakto, I'll admit, ako mga performance inconsistent and becoming sa hanas. Ang energy sa kanaog, kay ako ang taras, ngipon sa gabas. Cause you don't know shit, fo. Wapa ka nahulma og tarong sa atong form of combat. Oo, kusog pa kay imong drive, pero moabot ang oras na mo action nagkalobat. Oo, ikaw ang bagong model, pero oras ra gyapon sa imong motodas. Apple of the eye kanila karon pero next year na aragya po'y Pro Max tanaw na itong pag-uabot ka na roadblock kung imong biyahe kay non-stop. Oh, time! Muli daw ko magbas. Baga kay kaog face. Kapataka nag-istorya ni. Ay ako mo uli og bus. Drag race sa tabi. Yawa. Ano bay? Buhay kag istorya. Dapat di mo isabay. Gikan uptown, paingon downtown, drag race, why helmet ay, suman. Round 2. Madumduman ra ka sa tao nga sige pakalimot. Kadumdumo ato nga linya, awadi nila malintan. Giyura ka na kang liriko, bitch, you've been told. Halos madugmok na kangadto sa imong ginatindugan. Halos madugmok na kangadto sa imong ginatindugan. Yawa. Halos madugmok na kangadto sa imong ginatindugan. Tangina lo kung puro. Pero basin mo ribat nga parehas ta nag-choke. Ubasin mo ribat nga parehas ta nag-choke. No shit, wara naglagyo ang atong gika hinatnan. Pero kibaw ka unsay naka-joker deeds. Nag-joke ra tabo sa way angay ika-proud sa ilang kadaugan. Yes, Supremo! Yeah! Pasalamat kas mga panghitabo. Nagkandilit-silitsi kog deliver sa mga lines. Kay kung nagtataon lang awa na kaligtaan ng mga pyesa, gavlog na lang unta karon sa imong daily life. Pero di na para magbagot-pot mo rason. Resulta kaya kuha ng gidawat. Oras di na ma-rewind. Gusto lang yun na ako isingit nga Supremo, pakyo ka. Ikaw ang dahilan kung ano di na ako inspired. Oo, di na ako inspired, deeds. Demotivated na kayo ko sa method nga dapat ang bars kay fully forged. Gusto sa unta ko mo lay low, mo take a break. Mag-unwind, mag-meditate, tas mag-explore. Pero after sa battle namon ni Supremo, pag naog yun sa stage, ni-offer ka December bro kita puhon. At nga makipag-exchange o rap ning white presence, pues no probs kay mabunot yun karon. Musabig yan. Gutierrez residence kalit mo hayag nga murag palibot na puno og Christmas lights. Oras nga makadungog mo clap, don't mind. I'm just making it reindeer para sa silent night. Walay maayo sa... May Pasko. Para sa silent night, walay maayo sa Pasko. Gunit akong stick. I'll jingle all the way. Tamans pinakalas nga drop. Paka yun pagsalubong si Funa ni Nanay Gun. Pabuthan na bisag kamulo pag-apilis na bidad. Iwas nga putukan eh, papura na. Kung yung punishment pag ngalan mo na as naughty list. Imbis 12 days, mahimog 12 gauge of Christmas. I'm growing up the scene nga murag si The Grinch.
Mo pa'y root techniques ray gamit. Makiduwa yung apoy. Pwes manglisbog yun ang pulbura ni afterwards. Kining beam ang finisher nga mura og si Piccolo na gets Raditz. Because that is how this fire works, o Piccolo. Raditz. Kalikbangan ni Dragon Ball. Di ta mo layo sa topic ako lang ginapabrod. Sadyang inana lang jud ka kusog ako ang punches bisag asang universe kaya kayo mo tagos. I'm not fucking around, Didel. Itaas pa na og ayo. Labwe pa ng maximum ni mga power level stat. Kaysa round 3 atong istoryahan. I-breakdown na tong ayo. Kung totoo ba talaga na isayan God. Ako nang hanggat kay Fug. Kay nagtuo ako na among styles kay match ra kay parehas mi og tools. English, Bisaya, hybrid. Konyo tawag sa ato. Tig breakdown mi og rules. But when I give food is air, tanaw nato kinsa ang tinuod na full. Yo, Michael. I hope you don't mind, but I must flip the script a little bit. And if the crowd don't like English, well, you can suck a dick or flick a click, cause I don't give a shit. Cause ever since November days, I've been thinking of better ways I could put my pen on page. So I generate all this pent up rage for a year end the stage. Cause I murder whoever, no matter the gender race, I dismember face, or render it says, or mutilate and turn into horrendous ways. DOA cause hemorrhage with a metal mace, no mellow pace. Now let the record say that no yellow page could devastate the location of your severed face. Man, fuck the judges, fuck their votes. I'm here to make a point. Boy, I'm not trying to be coy, but this ploy that I deployed in for the crowd to enjoy. I'll gamble my entire second round just to see your ego gets destroyed. Cause I'm serious when I say that I'm the boy that your boss Signy avoids. Cause I'm O'Shea cool against them no-shade fools. Voulez-vous this fist to connect and bitches stay cool. Mystical, you mistake me for a dios. Most art I impart, genius call me Amadeus. Cause this has always been my peak. I've been lost in the rhymes I be exporting. While all you do is blow hot air and damn it sure is exhausting. I expose them jerks. If beef prevail, I smoke them. No pause, he poses who post, no threat, post mortem. Unsay pamati fo karon na makadungog og English na makasingot na murag spicy noodles. Kung moingon gani kag nagminaraw ko surebol imong English gikan Google. Murang dumduma atong kalahian, ikaw kay English aron ang kontra magkabukol. Ako gapapungkol kay dili na lang mag-English aron ay kontra na musukol. Oo kay kadabaten handicap ko. Ako ang gababa sa inyong level. Kikabalo ko walay mo action og saka kung ako magpabilin, let's be real. Muna karon kabalo na ka nga nung old god tawag sa ako isulat nas imong papel. Kaya may makasulong sa Ginoo kung magpadungog lain pulong na murag tore ni Babel. Time. English. John 3:16, for God so loved the world, yeah, bitch. English, kung saan gigisugal ba yaw? Please, English ay yaw. Round 3. Always pay respect sa mga nauna og heads. Dili lalimi lang mga efforts para sa dedikasyon. Sila'y nag-pave of way para sa new upcoming gen. Ug pamaagis tracks, gitagaan ta og direksyon. Pero dili tanan angay alayang pagtahon mo na'y pait. Ug wa ko samud para makigplastikan ron. Nganong mo saludo man lugar ko sa imo nga, wa naman gani ka ginatagaan pa og atensyon. Kung istoryahan nato ang ambag ni Moderes Eksena. Siya daw ang pasimuno sa usa sa inyong tradisyon. Sa battle nilang liriko iyang giklaim nga kundi daw tungod siya walay free recording session. Pero sa akong pagsusi, medyo fishy. Gakontradik ang gakahitabo sa imong ginapangingon. Kay siya day rason kung ano na I spit it. Pero tanawa sa'y ganap, igo na lang ginapaswalo ron. O bitch na lang kasliga. Wanay tumong imong kasika sa eksena kung atupag yung subahon. Bukod tanging gikan sana unang batch nga nakigpahambugay Japons bagong henerasyon. Diyos mio. Inani na di ayang basihan sa usurong ginatawag nga sige ganinig ka mental block. Muna unsay pasabot ninyo nga old god basin old as fuck. Puro stutter, stumble, ta sige na nagplop.
Abi ko pang magkaedad ang gods kay mas pagtakusog. Nagkadugay nagkabati manuong stance. Abi ko bang omnipotent nga no di nalikako. Mo na ni Old Testament. Mas narang prophecy nga mga wipe out of deity pag ma-provoke. Way old gods nga makita o mabilin ang tanan will perish. Oras nga mubundak na ning Ragnarok mo sa old god. Sa old god ano na. Sa na may buhaton ron. Tanawa ang imong higala gahulat silang tubag. Kumanani sa akong battle kay makita pa baka o basin nga mo disappear na lang ka og kalit sa map. Alang kung may madawatan nga kapalit o invitation sa event imo gahatag og suporta. Og dira nang laay sa imo old god kay sa oras nga kailangan na musliga di mahagilap ang inyong presensya. Hipokrito. Kung ani bibo di mamalik, kamo pa naman untay dapat mutabang dirigan sa inyo dapat ginasalig reputasyon sa TSO pero nakasalalay na lang sa mga dayong gapanula. Munang sige. Ikaw na veterano. Ikaw na ay ambag. Ikaw ng old god ug nakauna sa estilo. Pero di gid malimod nga kung ikumpara na ta kung kinsay gahi mo suwat ay mas kusog pa ko sa imo. Ug ay ako makalimot. Nag-English conference, grabe ka ta. Tatat kayo English conference. Sorry kayo, Dids. Di na mao ako ang glorious purpose. Pas hindi ay puhon somewhere down the road. Naitao diyas palibot nga who will take it serious. Pero sa pagkakaroon, tutukin na lang sa ninyong pag-fade to black ni Didel. Kay i-drop na ko ang linyang panapos. Kibaw na mo basta ang Valenciano na mag-spit og mga verse nagpapatulog yun ng Diyos. Natutulog ba ang Diyos? Sam. Yes, o magsama kayo. Yo, ataro sa uro padugaan. Yurender Ben, Barack Barn Food Hub. Labi ka power na battle boy. So, TSO magsama. So, judges decision. Saludo sa duwa. 2-1. Magsaba para kay Didel. Ikaw na ko. Judges. Siguro ang battle kay sila nagsabot nga pure English, Bisaya o Tagalog no. So para sa ako ipatas na po ang English, Bisaya o Tagalog. Ang gipuntusan na lang ako ang base sa punto. Solid nga punto para sa duwa ang first round para kay Fu sa iyang mga reference about sa atong motor. Dili sa dragging para sa kuha kay murag magnaman sila kanang connection about sa inanang shit. So second round para kay Didel, per third round nihatag na ko kung Fuga Bonoldo. Solid ang English ni Didel pero mas nakachap na ko ang pundo ni Fu. Gamay lang ay nga labaw pero Fu ako. Ang gibuto si Didel kay lain-lain silang style pero mas na panindigan ni Didel yung style mas nadala niya ginsakto. Nya sakto siya sa oras Didel. So round 1 punchline count ko nag-base. So labaw si Fu saka punchline dayon round 2 kato labaw na ta si Fu pero nagdeduct ko points. So Didel dayon round 3 di dominate ni Didel. So 2-3 Didel.